ay sumapit. Nyawa diri dapita. Uy, wa man kay mga balay diri bay. Puros masagingan diri dapit. Asa kang mga tao diri no? Tuara, pumaskuhan ako ni. Tubol god. Wa mo gyud minom tubig god. Kasaya ning takna. Wala pa lalibang ko diri Lami na kayo utong na ako. Istorbo kay ka. Maoray akong nakita. Mayang Pasko. Dabayon tayo ron sabak kay kap. Hala, bawal baya masuko do kay dapit ng December. Masuko baya si Jesus. Diri gad, kabalo na libang ta. Ikaw raman isa di sa sagingan tao. Lisod kudog na ako laing daygunan. Yatik ha. Istorbo kay ka kung kalibang. Dagan ni ka. Istorbo kay ka. Lagi na po itong tawa na kay mamasko na ganita. Masuko maninoon. Ayuhon na to tonggit. Kibasin mo sulod ang mga ero. Pasko na naman o kay tuloy ng araw. Paskong Wala tao. Ikaw na Kol, di ka tao Kol. Pahawa ra gud be. Kaya nagsakit akong ulo basta mahinaykan ta karon. Kol, kabalo ka kung sa'y tambalan ng sakit sa ulo Kol. Unsa man? Watch and learn Kol. Kinahanglan na dako ka gihatag ha. Feliz Navidad. Tararararan. Feliz Navidad. Talalala. Kaya bag, minsan mo kasakit akong ulo. Sige Kol, lahi na lang Kol. Hindi mo sa mutod sakit yung mga ulo Kol. Di ba't ka ganda sa atin Pasko? Pahawa dire. Sabak kay kap. Silent night, holy night. Gay ka kag ulo ha. Laan ka itong tawa na bay. Mamasko na ganita, masuko na hinuon. Sumuka na maturay, gubaon man kayo. Kine, kwartahan tingali ni kay naamay motor. What? Murag diri na jud ko makakwartahan ni. Sa may bahay. Anong manumbag man ka? Ayog samok-samok ka, ano problema ba usang motor? Namasko na gani ko, manumbag man ka. Wala mo yung pampalit pisa sa motor, maskop jud ka. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Kaya kag ulo. No.